Kusog ka sa linog guys. Oh, kasi linog guys, kusog kayo guys. Yes. Kusog ka sa linog guys, oy. Naon gaw sa mga bata guys, oh. Kay kusog kay linog guys. Naglinog yun guys, kusog kayo guys. Oh, gaw sa mga bata guys, oh. Oh, sige pa guys, oh. Sige pag paano lihok ang yuta guys, oh. Linog guys, linog. Oh, uyab ang kwan guys, oh. Ang poste sa kwan, oh. Solar, uyog. Kusog kayong linog guys. Grabing linog guys, kusog kayong linog guys. Ang mga bata guys. Nagdukas linog guys ay. Kusog kayong linog. Karong lang yun guys. Ang linog guys. Suga guys. Nagang mga pan guys, oh. Mga ginikangan guys, kaya linog guys. Suga sa linog guys. Na pan ko ba? Na hadlo ko. Duka eh. Na hadlo ko sa linog ba. Ang mga bata ba? Nangyagit ang mga bata. O liyan sa mga bata eh. Duka sa linog guys eh. Grabe oh. Nakakulbaan ko sa linog guys. Siking linog ba? Yung mga bata dito guys oh. Kaya nabak kong asawa dito sa room nilang kuhan guys. Yung room nilang Rudme guys. Kung asawa. Linog guys, naglinog. Sabi ko suga guys, ang mga estudyante guys, nang gawas guys. Oh, mga estudyante nang gawas guys. Suking linog. Grabing linog, dito suga, suking uyog. Ang kanya kong asawa, napa sa room ni kuhan guys. Rudme guys. Oh. Dali mo, dali. Dali. Dapat wala sa klase ron, paulihan sa mga estudyante ron. Paulihan sa mga estudyante dapat. Kaya galinog ba? Kasi linog na linog. Nagbungkang ng mga estudyante guys, kaya linog guys. Para guys, linog. Susugang linog guys. Kagubot ang mga kabataan guys. Sa mga binikanan guys. Bunso guys oh. Mga asawa guys. Uy. Kabili kayo. Huwag kayong linog ba? Huwag ka lagi. Kaniko na, kulbaan ko ba oh? Grabe akong kulba ba? Napagya ko na akong kulba. Kagubot ang mga estudyante guys. Naglinog sa kayong linog guys. Kayong linog. Sabi ng linog guys, kusog tayo. Mga kabataan oh. Kagubot guys, kagubot. So guys, thank you for watching guys. Ingat lang tayo palagi guys.